Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Nya kung musod na siya, nya maghari, makasinati dayon tag himaya. Di ba ni kanta man ta, no? Himaya sa Dios didto sa langit, glory. Unsa may pasabot anang himaya? Ha? Glory ba? Glory. Wa mo kibaw? I-search sa Google. Google good. Ana, no? Moingon na gayud himaya, gilangkuban na na sa kahalangdon, sa gahom, kalipay, o kahalangdon. Mao nang ang kalipay nga dili na nato ma-explain sa atong tawhanong pulong, masinati nato basta mosulod na ang Ginoo. Gilingyay mong tupad ing na kay himaya sa Dios. Nanay himaya. Oy, gakusmod lang yapong naong. Ilhan man na nimong naay himaya sa Dios kay mopalit man na sila og slot o kaning balls. Unya mo halad po na sila ikhak. Pero wa ka kapalit og slot, wa sa ka magpasalamat, wa kay balls of gratitude and petition, wa pa jud ka mag-ikhak, edad ko halad ko, basig dili himaya sa Dios na animo kung dili ang kangitngit sa yawanon nga gingharian. Mo na siya. O kanus-a man na mahitabo nga makasulod ang Ginoo, basta mahimo tang sulugoon, dili mag supak-supak sa Ginoo. Muna diri sa unang pagbasa, niingon si Propeta Isaías nga Akas, hari, pangayo bisag unsa sa Ginoo kay niingon siya ihatag niya nimo. Ah, di ko mangayo. Na niingon si Isaías, pastilan pagka masupilon gid ninyo. Unya sa mingon ang Ginoo, ayaw pangayo, mangayo. Nyag moingon ang Ginoo, pangayo. Di sad mangayo. Muna, dili unta kita maoy magbuot kung dili ang Ginoo. Muna si Maria nahimog yung puno sa grasya, bulahan sa tanan, og nakasinati sa paghari sa Dios diha niya tungod kay sulugoon man siya sa Ginoo. Ingon siya dire, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na kanang color sa imong buhok gisugo kas Ginoo ana. Kanang porma sa imong kilay gisugo kas Ginoo ana. Ha? Kanang color sa imong ngabil o sa imong naong gisugo kas Ginoo ana. Kanang imo rong gi kuyog sa imong kinabuhi nga giisip nimong bana og asawa gisugo kas Ginoo ana. Ha? Kanang magsige kag yaw-yaw sa imong mga anak gisugo kas Ginoo ana. Ha? Kanang magsige kag yaw-yaw sa imong bana gisugo kas Ginoo ana. Kanang magsige kag panglibak gisugo kas Ginoo ana. Oh, tubaga nagmaayo. Kanang mangawat ka anang budget sa flood control gisugo kas Ginoo ana. Kanang moamba kas pangpang gisugo kas Ginoo ana. Ah, nalabay ni ambak sa pangpang katong usas mga gi accuse nga involved sa flood control. Kanang magsige kag suyop gisugo kas Ginoo ana. Wasad. Kanang mga manag-uyab mo magsige mog tinukhangay. Nya inighuman manimba pa gyud misa de gallo, unsa man? Gisugo mo sa Ginoo ana. Kanang nagsige mog puyo-puyo, wa mo'y kasal. Nya sige pa gyud simba-simbag misa de gallo. Unsa man na? Gisugo mo sa Ginoo ana. Tubag. Kanang pagpalit og slot, gisugo mo sa Ginoo ana. My God. May kay mo mutubag mo, pero wag mo palit og slot. Mao na, unsa may buhaton? Ang sugo sa Ginoo atong sundon, ang sugo sa tao atong supakon, basta wa na mauyon sa sugo sa Ginoo. Supaka gyud, bahalag sakit. Supaka. Nainingon ako, "Pader, ako ning buwagan akong bana." Nako, kinasal mo? Dili. Nako, buwagi. Ilisig pare. Oh. Pasabot ari na paminaw sa pare. Ayaw sige paminaw nang wa mo pakasal nimo nya magsige ingong "I love you, I miss you." Ay paminaw na, gibinuangan ra ka na. Buwagi. Ako mangud unta, pader, nga para laban lang sad sa akong bang anak, dana manggod mi duha ka buok anak nya haron ang akong anak ba naagyoy ilhong amahan, kuan lang gyud ko, pader, pero sige biya siya pangabit, pader, nakuha na ang mga bit, nangitag lain kay di pa man kaasawa og asawa pa ka nangabit unta na di man kaasawa, so gipun-an ra ka. Iyan ang options na kung luod na kay kagnaong balhin sa pikas ana ra na siya, giduwa-duwaan ra ka ana para ka lang laruan. Ah. Isabit sa puno, pagkatapos itapon sa basurahan. Oh, ayaw ana. Mao na kamo sa tuo sa dayon mo. Sus, pailad. Mao nang ang yawa mao gyoy makahatag nato og kapildihan sa kinabuhi. Ang Ginoo mohatag og kaluwasan. Apan sa atong pagsanong sa Ginoo sama ni Maria, kinahanglan sa gyud nga andam tang magantos. Dili pwede nga mosanong tas Ginoo nga tan-aw nato lipayon tas Ginoo. Magantos ta, di ba? Niingon si Jesus, "Kung mosunod mo nako, dumtan mo sa inyong mga igsuon, dumtan mo sa inyong ginikanan, ipapatay mo sa inyong amahan o ginahan, o kamo sa mga ginikanan nga mosunod nako, suklan mo sa inyong mga anak, ikiha pa mo sa inyong mga anak, ug ang inyong mga anak mismo o kanang inyong mga umagad maoray mounay patay ninyo." Mao na gingos Ginoo. Nga naman, tungod kay ang kabubuton sa Ginoo dili man mauyunan sa atong isig katawo. Kasagaran di gina mauyunan. Ako bitaw sa una nga wa pa ko ma in aning social media, wa man gyoy mudaot nako diha social media. Wa oy. Karon himuan ako og placard. Nanay mingon ako, "Unsa may imong gibati, pader?" Nako, exciting. Ighuman ako og homily, moingon na sad ko, unsa na sa kay komentaryo nila ani. Pero dili ko madisturbo. Nga naman, nasayod ko nga ang akong gisulti ninyo o ang akong gihumili sinugo ni sa Espiritu Santo. Sakit. Sama usab ni Propeta Isaías, sakit ang iyang gisulti. Ang mga propeta gipangpatay sama ni Juan nga magbubunyag kay sakit ang iyang pulong. Lingiyay mo tupad. Ingna, di ka sakitan anang father magsigig hisgot sa kilay. Ingna ko no, na di ka sakitan ana na magsigig hisgot anang colors buhok, dili ka sakitan nang maghisgot anang mga inom-inom anang pills ana, di ka sakitan ana. Nya mingon gani ka, sakitan man pero lipay. Ah, mo na gitawag og sakit pero lami. Oh, inana ba? Og mao nay pulong sa Ginoo, sakit pero nindot. Suway og tuman. Mag-agas imong luha pero hayahay imong kasing-kasing. Basta mosunod ka sugo sa Ginoo, pananglitan, moingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Magagas gyud imong luha kay sigihan man jud kag away. Pero ang imong kasing-kasing gaan. Oh, kanang mingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas, sakit na oy. Moagas pa ang dugo sa imong ilong kay matapsingan man usahay inig tamparos. Agas pa imong luha. Pero ang imong kasing-kasing nga nasayod, nga nagsunod ka sa sugo sa Ginoo, gaan. Suway og supak ang Ginoo, suway supak. Di ba? Ang imong naong usahay mag-smile, pero ang imong kasing-kasing bugat. Mukalit lang kag ambak sa pangpang. Mukalit lang kag pusil sa imong o. Mukalit lang kag bitay sa pisi or sa habol didto sa imong kwarto. Mukalit lang kag inom og muriatic. Oh. Yeah. Lingay imong tupad. Ingna, gaan ra imong heart? Gaan ra? Makakanta ra kag "Christmas in Our Hearts"? Oy, daghan kay karon dili makakanta. Daghan kaayo mga banag asawa wa pa magtingganay hangtod karon. No? Mga anak nagbinungulay ana, pari nagdinautay, madre nagbinungulay, na, kusmod kay mga naong magampo sa Ginoo pero kusmod og naong na. Daghan sang manimba dinhi, mga simod mudot sa simento. Wa na rin. Labi na ang pari, dugay kay mahumag humili, patanaw-tanawon pas rilo. Nya kung mataas-taas pa gyud, mulingi pag naiurasan diha. Ana. May kay ingnon ambak kadto sa impyerno ba. Mga igsoon, si Jesus nahimong tao sa kalibutan tungod ni Maria nga nahimong sulugoon sa Dios. Ug unsa may premyo ni Maria? Nahimo siyang inahan sa simbahan ug nahimong rayna sa langit ug sa yuta. Grabe ang kalipay. Muna kita karon nga mga anak ni Maria, nagdebosyon ni Maria, ato sad siyang sundon. Unsaon nato pagsunod? Let us also obey God. Musugot sa tang sugoon sa Ginoo. Unya unsa may sugo sa Ginoo nato? Paghigugmaay kamo. Ug unsa may pinakanindot nga paagis paghigugma? Kanang mualagad ka sa imong gihigugma. Ngilas na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, nag-alagad sa yawa. Sige na, lingi ah. Lingi ah. Ah, ngaing na dayon siya, sugod karon. Ingna siya ba, nasugod karon? Pwede na ako'y manglabas imong bulingon. Eh, ano ba? Oh. Kanang bulingon, ang buling sa imong isig katao, tabangi siya nga malimpyo siya. Either buling nga makita o buling nga espiritual. Mananglitang nagpuyo-puyo na tungod kay way kwartang ikapakasal. Gasto eh. Aron nga makasal. Wa kapabunyag. Tabangi aron mabunyagan. Way ikaplite aron mosimba og mangumpisal. Plitihi. Ana. Nagbungol pa na sila tungod sa utang nga wa mabayre. Adto atong wa kabayad, napila may imong utang? 10,000. Ako na lay bayad ana. Aron magkauli na mo. Oh, bayaran dahil nimo. Ana. Di wagtang ang buling. Di ba? Saan? Okay mo ana. Maura ba na gibuhat ni Maria? Aron mawa ang atong buling, siya maoy nagpaubos og nagpasugo sa Ginoo. Hangtod ang iyang anak, iyang gigamit pagbayad sa atong dako kayng utang nga tungod anang utanga maimpirno kita kanang sala. Ang naglukat, nagbayad sa atong sala, mao ang Mahal nga Birhen pinaagi ni Hesus Kristo. Inana na ug mao ni siya ay makapahiusa nato kanang journeying together as church fully alive nga matod pang Archbishop Abit Uy, mao nay atong guiding theme para sa 2034 sa atong centenary. Unsaon nato pagka journey together og dili ta mahimong sulugoon sa usag-usa? Magsige tag sinuguay na bungkag lang pinig gina. Natanawa ra gud sa inyong balay, magsige mog sinuguay, nawa gubot kay mo paminawon. Ikaw dito, ikaw dito. Ah, tapulang ka ko. Ya, ikaw ang ka. Ah, sige na ba. Pero suwayo, pag alagaray mo, imbis ka mong ginikanan, moingon mo sa inyong anak nga panglaba dito, imo nang ingnon, "Ambi na inyong labhanan be, kay akong labhan." Oo, magsige ra na sila TikTok, TikTok, ha? TikTok, TikTok dito. Ila pang i-TikTok ang nanglaba nilang ginikanan. Ah, sa tanawa, namoy mama pareha ani. Ah, na, daghan kay mo view, magsige ingon, "Animal kang anaka ka, animal ka. Tabangin ang imong inahan diha, imong amahan." Ana. Ah, nindot no. Sa ato pa, mapakita gyud unsa ka mahigugmaon ang usa ka inahan. Nya, unsa may mahitabo sa anak? Matakdan kanang anak, matakdan ra gid nas ginikanan. Kana bitang naay moingon ako, "Pader, unsaon man ako pag-usab ning akong anak?" Nakuha di ka kahibaw nga kanang imong anak matakdan ra man na nimo. Naong palang ana, natakda naman na. Tanawa ra gud imong ilong ug iyang ilong. Takod na. Kana pa kang batasan ang di mo takod. Patakdi ang imong anak, takod magani ng lanas ungo. Ah, unsa na mo takod ba ng lanas ungo? Di ang pagkaungo di mo takod ngay kuno na. Kana pa bang batasan? So kung kamong mga ginikanan makigsuod mo sa Ginoo, ang inyong anak masuod ra sad nas Ginoo. Dili tingali diha-diha dayon, muagi o sa nagsuyop ana, musiga usang mata ana, na kagot ang ngipon. Pero kung sige lang yun mog higugma, sige lang yun higugma, apil sad mog suyo panagsam. Dili ba suyop ila sa drugas tingali? Ang imong suyopon kape lang. Kape, ana, Milo, ana. Oy, matakdan ra gyud na. Ngano man, love conquers all. The power of love. Muna, God is love. Mo na siya nindot. Kinsa ninyo dinhi ang nakapalit na gyud slot karong buwana? Taas ang kamot. Isa ba? Kanong nakapalit og slot karong buwana? Uy, nangaunsa man taon mo, uy. Ingon ana mo kaway gugma sa atong parokya. Ay mo panguli karon nga di mo kapalit og slot. Na, namiligro gyud mo diya sa unahan ba? Bitaw. Ay mo kumpiyansa oy. Unsa ba ninyo inyong kwarta? Ay, daghang kwarta ay nangahog nas pangpang. Daghan kay lag kwarta, bilyon-bilyon. Samok ang kasing-kasing. Ha, nag-away na sila, lain kay mga naong. Nay uban magngiwi-ngiwi ng baba. Murag mga waytog, dagko kay eye bags. So, luoya. Pero dagko kay kwarta, trillions. Pero ipalit ninyo og slot, wa kay kwarta, magsige ra kag kanta-kanta. Way sud imong tiyan, pero puno ang imong kasing-kasing. O, di ba? Pero puno imong tiyan, empty imong kasing-kasing. Ah, patay ka diya. Bitay jud ka spisi. Mao na siya ang sekreto. Kung naatay Ginoo, musulod na siya nato, maghari siya, ang himaya sa Dios mo'y atong masinati. Nabitay niingon ako, "Father, nganong magsige man kag ingon nga ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos?" Unsa man lang dining among paningkamot nga nagampo man sad mi ani, nganong ipanghatag man ang tanan? Na kung imo nang sabton og literal, mas maayo. Pero pwede sa nimo sabton nga dili literal. Pero sige jud kuno, suway jud kuno og hatag ang tanan, og biya ang tanan. Samas gibuhat ni San Roque, nilang Saint Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, suway gyud kuno. Ana. Kamo ba? Suway kuno. Unsa kay imong bation? Unsa kay gibati ni Saint Francis? Unsay gibati ni San Roque? Unsay gibati ni San Isidro Labrador? Unsay gibati nilang Mother Teresa kaha? Malipayon ka to sila o dili? Kung di pa sila malipayon, wa unta sila maka-attract sa mga katawhan sa kalibutan nga hangtod karon ginahandom sila. Ingon ana di ay kanindot ang atong bation, apan di na nimo ma-imagine, di sa na nato masulti. Sulay mo nang moingon, kung wa mo kasuway, panuway mo. Suway. Ako, porti na kong hilak nga gibuwagan ko sa akong uyab. Niadtong tuig, di na lang ko musulti kay basig mahibaw-an ninyo. Porti gina kong hilak. Pero kadto di ay ni resulta na karon nagwali na ko. Di ba? Nya, daghan na kayong muduol nako. Magsigi og pa-picture. Nako sa una, nibuwag siya nako, karon niduol na sila nako. Ah, ang siya giilisag sila. Sa una, tuktukon pa kong mama kay wa na mi bugas. Sige lang gitawag way bugas, di apay tambal papa ug sa akong maguwang nga nga paralyze. Pertig yung paita. Sa dihang gibiyaan ako silang tanan. Ah, daghana na noong bugas. Sa sige gun lagka og bugas og sudan, nangamatay. Kaya nasubraan na mas kaon, di papa patay dayon, mama sunod sa dayon. Sundan ka ng kolekta puti daghana niya, di apay mga pan, mga cake, anab ka og mais mama kalami tinagurhag og kamot mama gud kalami anim. Wa guna na mo una. Kaon na igo with diabetes da patay lagi. Nya hay na maron sila. Tuan na tos langit. Kinsa may musunod? Ang nagmisa na sad. Pero basing mag-una pa mo. Aron di mo mag-una, pamalit na mo ikhap og balls og slot. Ana.